Let everything that has breath praise the Lord. Atong gamiton ang tibuok atong lawas para sa pagsimba sa atong buhi na Diyos. Dalay ka ng Diyos. Return to us.
ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty, only you are worthy, worthy of it all. Every child will see your glory, every nation bow before you. All the treasures turn to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty, only you are worthy, worthy of it all. Praise, glory, honor and strength unto our God, unto our God, matchless, endless love and restraint. This is our God. Every which I sing praise, glory, honor and strength unto our God, unto our God, matchless, endless love and restraint. This is our God. And every which I sing, honor and strength unto our God, unto our God, you match us endless love and restraint. This is our God, and every which I sing praise and glory, honor and strength unto our God, unto our God, you match us endless love and restraint. This is our God, and every which I Father in heaven, we desire to see that your people from every tribe, from every tongue, and from every language will confess that you are our God, the only one deserving of all the praises. Hallelujah. Hallelujah to your name. Lord, we stand in the midst of a multitude of those from every tribe and tongue. We are your people, redeemed by your blood, rescued from death by your love. There are no words good enough to thank you.
There are no words to express my praise, but I will lift up my voice and sing from my heart with all of my strength. Hallelujah, hallelujah, hallelujah to the Lamb. Hallelujah, hallelujah, by the blood of Christ we stand. Every tongue, every tribe, every people, every land, giving glory, giving honor, giving praise unto the Lamb of God. Lord, we stand by grace in your presence, cleansed by the blood of the Lamb. We are your children, to work in us and through us, till we are changed to be more like you. Then all the nations will see your glory revealed and worship you. Mayong adlaw, welcome sa GCAF Online. Palihog ko abri sa inyong mga Biblia sa Matthew 16:24-28. Ato na po tan-awon balik kani na passage. Ato man i-continue ang ato ang sermon from last Sunday. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, kung may tao nga buot musunod ka na ako, dili niya palabihon ang iyahang kagulingon. Kundili, musunod siya kanako, bisan pa kung kamatayon ang iyahang dangatan.
Kay si bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an Hinuon niini. Apan si bisan kinsa nga mohalad sa iyang kinabuhi, tungod kanako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao kung ang maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan? Apan mawala sa ang iyahang kinabuhi. Wala gayud. Kay wala gayud siya'y ikahatag aron mabawi niya ang iyahang kinabuhi. Kay ako nga anak sa tao, mubalik nga nagdanag sa gahom sa akong amahan ug kauban ko ang iyahang mga anghel. Unya hatagan ko ug ganti ang tanan mga tao sumala sa mga iyahang binuhatan. Sa pagkatinuod, may mga tao dinhi nga dili pa mamatay, hangtod nga makita nila ako nga anak sa tao nga mobalik dinhi ingon nga hari. So last Sunday, atong kitan-aw ang versikulo 24. Ang tawag ni Hesukristo sa kinsa may musunod kaniya. So, ang unsa may pasabot ni Hesukristo ato, kung gusto man ka musunod sa iyaha, kailangan nimo dili palabihon ang iyahang imong kagulingon o kailangan ka andam na bisan pa sa punto na kamatayon, andam ka ba musunod kaniya. So ang feeling sa mga iyahang tinun-an pagdungog ani is dili ni siya murag mo-celebrate sila. Ang feeling ani is tingala. Ang feeling na nila ani is unsa may imong pasabot ana kay abi namo ikaw ang Diyos, ikaw ang among manluluwas. So kung muadto ka dito sa Jerusalem para tugutan ni mo imong kagulingon na mamatay ka, patyon ka, ug ingnan mi nimo karon na kami pod, kung musunod mi sa imuha, pwede pod mi patyon, pwede pod mi muagi og kalisod sama sa imuhang agian. Unsa man na, murag dili man na siya nindot paminawon. Kay kini siya natawag sa Ginoo ni Jesus, applicable man ni sa ato akaron. Mao manggyapon ni ang iyahang pagtawag. Na kung gusto ta mosunod sa iyaha, kung gusto nato siya bilang atong Diyos o manluluwas, mo gyapon ni na tawag na atong sundon. So unsa may naka maayo ani? Maayo na lang yun. Kaya ang atong Diyos, maayo siya na Diyos. Ug nakaila siya sa iyang mga tinun-an. Kaila siya, ug nakabalo siya. Unsa ilang gibati, nakabalo siya sa ilang giano na bugat man ni Lord. Lisod man ni sa buhaton, kana imong giingon sa amo buhaton. And so, ang I'd like to call this message, no, is ang mga maayong rason sa Diyos. Kay muna ang usa yung dapat nato masabdan sa atong maayo kayo na Ginoo. Na bawat or tagab muhatag siya og sugo. Kung musugo siya sa atoa, tagaan tanya og rason. Maayong rason ngano tumanon nato ni siya. Nay usa ka pastor na discover niya ni ana siya. Na-discover niya sa iyahang years sa ministry na kumangutana siya sa usa ka tao o sa daghan ng mga tao. Daghan tao, kabalo o naay idea kung unsa ning mga commands sa Ginoo. At least naa sila'y nabalaan. Usa, duha, or maski part of it. So kung pangutana nimo, sige bing, ganli ko usa ka gisugo sa Ginoo para buhaton nato. Halos tanan makaingon, di ba,
you shall not lie. Oh, di ba? You shall love your neighbor. Di ba? You shall love God. Unsa pa man ang mga command? You shall honor your father and mother. So, daghan na ay idea kung unsay gisugo sa Ginoo na buhaton nato. Pero kaning pastor na discover niya na kung iha karong pangutan-on, kabulo ba ka sa rason? Nganong buhaton na nimo? Kabulo ba ka sa rason nganong gi-command na sa Ginoo na atong tumanon? So katong pastor, iyang na-discover na gamay lang ang makahatag sa rason na giingon sa Ginoo nganong tumanon ang iyang sugo. Muni iyang binuhatan sa itong Ginoo, muni siya, iyaning ugali. Tanawa sa Genesis 2. Dito ang story ni Adam. Gisugo niya si Adam na ayaw, pwede ka mukaon sa bisan unsa dinhi imuhang makita. Ayaw lang ka og kaon sa kaning usa ka prutas sa kaning kahoy, usa ka kahoy. Dinihatag siya og rason para dili ka mamatay. So ang maayong rason sa Ginoo naghatag niya kang Adam sa iyang sugo, enjoy Adam. Ayaw lang na sa kani, ayaw lang ka og kaon ani. Tungon kay kung kaonon nimo mamatay ka. Ang ikaduha na ehemplo si pagsugo og pagtawag ni sa Ginoo kang Abraham. Insa Abraham, ali hawa ka sa imuhang syudad na imong gipuy-an karon, adto ka sa lugar na akong giandam para nimo. Og nganong maning tumanon man ni Abraham, nganong iya maning bubalhin man siya, tagaan siya og maayong rason sa Ginoo para i-bless ti ka. Himuon ako ang imong ngalan na mailhan sa uban o maging blessing ka to many nations. Ang iyang sugo karon kang Moises, di ba? Ingon siya kang Moises, Moises, muna akong ipanghatag ng mga sugo, mga commandments na dapat tumanon ninyo bilang usa ka chosen na nation. Pinili ta mo, tagaan ta mo karon og mga sugo na dapat ninyo buhaton. Naghatag din siya og rason. Makita na nimo sa Deuteronomy 11:8. Ingon diha, you shall keep every commandment na akong ihatag og isugo sa inyo ha today para maging strong kamo ug maklaim ninyo ang akong mga promesa para sa inyo ha. So makita nimo ang pattern sa character sa ato ang maayong Diyos na tungod sa iyang kamaayo muhatag siya og sugo ug naa kini maayong rason para kanato. So muna ang gibuhat karon ni Jesus. Ug nakita niya na ang mga iyang mga tinun-an naglisod og sabot, naglisod karon og kanang nabugatan sa giingon ni Jesus na nasugo na ilang kailangan buhaton na musunod sa iyaha, nihatag siya karon upat na maayong rason sa ilaha. Ang unang rason ang iyang ingon, sunod kamo kanako para mabuhi kamo. Tanan kita gusto mabuhi. Tanan kita na gusto nato atong kinabuhi na ay meaning, na ay purpose, na kabaluta unsa atong kaugmaon, na maayo atong kaugmaon. Pero unsa man ang giingon ni Jesus dinhi? Naghatag siya og warning pod, ana siya. Kay bisan kinsa nga magtinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi. So usa ka tao na maningkamot og luwas sa iyang kagulingon, ang iyang kinabuhi gusto niya ikinabuhi na sa iyang kagulingong pamaagi. Muna sayon na kini ang mailhan ni muna sila ng mga
tao. Ang ilang mga motto is, I did it my way. Kung di sila ganahan ni Frank Sinatra, ganahan sila ni Bon Jovi, maingon sila, it's my life, it's now or never. Muni ilang motto na ako man ang kapitan sa akong kalag, ako ang maning kinabuhi, ayaw ko ugbut eh. So, ang ilang paningkamot is gusto ko na mabuhi din sa kalibutan sa akong mga pamaagi. And muna karon ang giingon ni Jesus na kung muna ang imuhang buhaton, mamatay ka. Pero kung gusto ka, kana man imong gusto gyud, wala giingon ni Jesus no na daotan, ingon siya, maayo man ang imong gusto na mabuhi ka. Mopo na ang iyang misyon para masalbar ang imuhang kinabuhi. So ingon si Jesus, sunod sa ako kay mora ni ang pamaagi para masalbar nimo imuhang kinabuhi. Mopo na ang promesa sa sala. Ingon ka sa sala, ikaw ang kapitan sa imong kinabuhi. Ikaw ang naa sa kontrol. Kung imo nang isurrender ang imong ang kontrol, wala na say lami na kinabuhi. Wala na say nada. Pero ingon pa sa Romans 6, aman ka gidala sa sala. Aha naman ka gidala sa imong pag-insistar sa pag kinabuhi sa imong kagulingong pamaagi, aha naman ka napadulong. Ug atod pa sa Romans 6, gidala ka na sa sala. Dili ikaw ang master. Kung dili ikaw ang alipin sa sala, iha na kang gidala sa mga binuhatan na karon imo nang gikaulawan. Ug dili lang kanya dadon na mapakaulawan ka, ang sala is such an evil, terrible master. Ang sala, dalon kanya sa kamatayan. Muna, no? Na ang resulta sa tao na mo insistar na iyahang kagulingong pamaagi ang iyahang sa iyahang pagkinabuhi, mamatay na noon siya. Pero katong buingon, dili na ko ni isalikway na ko akong kaulingong gusto, isalikway na ko ni mga sins, ang mga gusto sa akong lawas, nakabalo ko against sa will ni God. Kani sila, ang musunod kang Hesus Kristo, ang mabuhi. Tanaw lang kaaguan, unsa may mga common na mga bisyo sa usa ka Pilipino. May mga common na to na bisyo. Di ba? Pamalikas. Magrebelde sa atong mga magulang or sa atong mga authorities and leaders. Palahubog. Manigarilyo. Ang mga sala sa na sexual o atong garboso kayo ang mga Pilipino. So, makita nato na dinhi pa lang i-describe na ta sa pulong sa Diyos, Galatians 5. O diha gi-describe sa kaning mga klaseng tao na mo insistar na gunitan na isalbar ang iyang kagulingon, mo insist siya, mo man ni ako. Moment niya akong mga mahal sa kinabuhi. Ako mga relationship, ang akong mga gina-enjoy. Ingon din sa Galatians 5, na kung kinsa man tong mga tao na nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya, mailag yun pinaagi sa ilang binuhatan. Napakighilawas sila gawas sa kaminyoon, hugaw o malaw ay ang ilang mga binuhatan, nagasimba sila sa mga Diyos-Diyos, mga mambabarang,
madinumtanon, palaaway, abughuan, masukkanon, hakog, hinugdan sa pagbahin-bahin o papundok-pundok, masinahon, palahubog, mahiugugmaon sa mga kalibutan na kalipay, o uban pang gibuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo, kaniadto o karon pasid-an ko kamo pag-usab, nga ang mga tao nga nagabuhat niini dili makapanood sa gingharian sa Diyos. Ang kana klase na kinabuhi, padulong kana sa kamatayon. So ang maayong rason karon ni Jesus, ngano ingon siya, deny yourself, take up your cross, sunod sa ako ah. Una-una, para mabuhi ka. Kaduha, ningon siya, dili lang tungod para masalbar na yung kagulingon, kung dili, ang ikaduhang rason, para makadawat ka sa mas dako pa na ginansya. Ang pamaagi sa Diyos no is mag-gain nimo pamaagi sa naay mawala. Ingon siya din, no? For what? Unsa may ginansya na imong makuha kung imong makuha ang tanan kalibutan? Unsa man na? Unsa yung pasabot ani? Ang karon ang ginatukoy ni Jesus karon is ang tanan pwede nimo maangkon sa kalibutan. Kung usa ka tao gusto niya mas igusto niya ang tanan na mga butang dinhi sa kalibutan komparar kang Jesus. Ang giingon ni Jesus karon is kung maimuha na tanan, kung maangkon nimo tanan, imong naabot ang tanan, pangarap nimo sa kinabuhi. In other words, kung imo ang nabuhat tanan. So, yang gihatag na scenario is, sige, mo imong gusto, ang tao na gusto na yang angkonon ang tanan kalibutan, sige, kung baka sakali imong naangkon tanan. Ikaw na itag-iya sa pinakadako na mga korporasyon na, or mga negosyo, imuha na tanan ang gahom dinhi sa kalibutan. Ikaw na ang the most powerful, the richest man sa tibuok kalibutan. Sige, imuha na. Naabot nimo tanan ang imong gusto. Unya namatay ka. Ug sa dihang namatay ka, giatubang nimo ang buhi na Diyos. Si Jesus, na siya na karon ang maghukom sa imuha. Ang buhaton sa usa ka tao na nagatubang na karon sa Diyos, ani na adlaw, makaingon, Lord, gusto ko mabuhi. Ako umang katuog tanan ang ako ah. Akong nakuha, akong naabot sa kinabuhi. Akong tanan kwarta. Akong tanan mga gamit. Akong tanan mga yuta. Akong tanan mga pamilya, relationship. Ako nang isurrender sa imo ha. Akong ihatag sa imo. Just, Lord, just save me. Ug sa diha, ingon ni Jesus, ang ihang tubag, unsa man ang iyang itubag sa usa ka tao na moingon kang Jesus, akong ihatag sa imo tanan ang unsay naa sa ako ah. Ang tubag ni Jesus, wala man na siya eh. Maski usah
kasintimo na kantidad dini sa langit. Walay maihatag nimo, walay kwarta, walay yuta, walay bisan unsa diri sa kalibutan na imong mahatag para sa imong kalag. So iyong Jesus, wala na siya, dili na siya ginansya na maski ikaw ang naging pinakadato, ikaw ang pinakamaging powerful na liderato dini sa kalibutan, wala na siya ay pulos sa langit. Ug the only way na mo ginansya ka dinhi sa kalibutan is kung sundon nimo siya dinhi. Na kung mo decide ka, Lord, walay kwarta, walay unsa man na naa dinhi, relationship man na mupariha pa ka nindot sa imuha. Pilion nimo karon si Jesus ug dinhi ingon si Jesus, mas muginan siya ka kung mo na imong buhaton. So mo na yang ikaduha na rason para muginan siya ka. Ug sa ikatulong rason nagiingon ni Jesus para sa iyang mga tinun-an to follow him, ingon siya, sunod kamo para makadawat kamo og walang katapusan na ganti. Ingon pa niya sa versikulo 27, kaya ako nga anak sa tao, mubalik nga nagadanag sa gahom sa akong amahan, og kauban ko ang iyang mga anghel. Unya, hatagan ko og ganti ang tanang mga tao sumala sa ilang mga pinuhatan. Unsa may iyang pasabot na tagaan kanya og ganti na sumala na karon sa mga binuhatan nato? Diba, na-save man ta by grace, sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa pagtuo lamang kang Hesukristo ug dili sa binuhatan. Nganong naa naman ni karon na tinudloan ni Hesukristo na maingon man siya na tagaan kanya karon og ganti sumala sa imong binuhatan? Unsa may pasabot ana? We are saved by pinaagi sa pagtuo. We are also rewarded pinaagi sa ato ang binungatan. Sana siya sa tinudloan sa scripture o akong ipakita sa inyo sa 2 Corinthians 5:10, ingon diha, kita tanan kailangan moatubang kang sa judgment seat ni Hesukristo para tanan bisan kinsa sa tanan sa tua ma bayran pinaagi sa iyang binuhatan sa iyang lawas. Ingon pa na yun sa Revelations 20 versikulo 12, ay nakakita si Juan sa tanan patay, tanan na namatay na tao, ug diha giabre sa trono ni Hesukristo ang mga libro. Ug naay giabrehan na libro na Book of Life, ug dinhi gihukman ang tanan according sa binuhatan. Unsa may pasabot ana? Ang paghukom ni Jesus ani sa ato atanan is sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo na ihalang i-honor,
is nagtuo bata sa iyaha bilang Diyos ug manluluwas. Ug diha, salbar ka. Imong kalag, salbar na. Pero, karon hukman karon niya kung tinuod ba ang imuhang pagtuo kaniya. Ug diha, masabtan na to sa iyang story na iyang gihatag sa Lucas 19. If nakadumdum mo sa Lucas 19, versikulo 12, taman 27, the parable of the talents, na nay usa ka hari or master, tagitagaan niya ang iyang tulo ka servants o different talents. Ang usa, napulo kabuok. Ang usa, lima. O ang usa, usa kabuok. O iyang nasa'y sugo sa iya, sa ilaha. Na pagmubalik siya, iya karon ni silang singlan. So tuod, nilakaw, pagbalik dayon, unsay nahitabo. Usa ni siya ka-picture sa unsay mahitabo sa katapusan na adlaw. Lahat mo nakita na naay duha ka servants na gitagaan og reward sa Ginoo. Tungod sa ilahang pagtuo sa iyaha, o ang reward karon is base sa ilahang gibuhat sa unsay gihatag sa Ginoo sa ila. Og diri po nato makita sa ikatulo na servant na gihukman karon sa Diyos. Tungod sa iyang pagtuo, nakita sa iyang binuhatan, dili tinuod. So muna siya, ang reward o ang punishment na madawat ni giingon ni Jesus ani na adlaw na kung gusto man kita mabuhi, kung gusto man ka na mas dako pa imuhang ginansya kaysa sa tanan, sa lapi din sa kalibutan, kung gusto man ka na ang imuhang reward na madawat dili mabawi sa imuha ug naa kay kinabuhing walang katapusan, ang giingon ni Jesus, mo kani ang mga maayong rason na sundan, na sundon nimo siya. Ug ikaapat ug ang final na rason gihatag ni Jesus is ingon siya, mura ni siya kanang kung sa salida pa or sa sinihan pa, advance screening. Nagitagaan niya og advance screening ang iyahang mga tinun-an na naminaw siya ani na panahon. O kita pod, tungod kay gisulat man ni Mateo, kita pod karon nakakita unsay og nakadungog, unsa ilang nadunggan o unsa ilang nakita. Na ang ingon ni Jesus na sa ilaha is maski buhi pa mo karon, naa sa inyo dinhi makakita sa kung kinsa o sa akong titibuok na glory. Ug muna sa ako na siyang i-save for next Sunday. Pero kung ako lang itagaan o kanang advanced screening lugar, ang giingon ni Jesus, no, na naay adunay na muabutay the glory ni Jesus sa iyang pagbalik. Naanay nakakita ani. Ug tungod sa ilang nakita, na usab ang ilahang kinabuhi, andam na sila musunod kag Jesus maski unsa man ang ilang i-give up. Ug mo kana karon ang mga upat kamaayong rason na gihatag ni Jesus para sundon nimo siya. Nigaan ba ang imuhang ang iyang sugo? Kay mo man na ingon, di ba? Kung iyang invitation sa ato tanan, kung kinsa man sa inyo ha nabugatan na sa kinabuhi, kung kinsa man sa inyo diha,
kapoy na sa inyong pagkinabuhi, sa inyong kagulingong pamaagi. Ang iyang ingon is, ali, ali ka mo. Kay tagaan ta mo og tinuod na pahulay. Ali, sunda ko. Kaya nga ako ang yoke. Dali ra. Gaan ra. Og dali ra ni ako ang mga pamaagi. Kay nga no? Kay naamang ko'y mga maayong rason para lang kaninyo na i-bless ta mo kung musunod ka mo kanako. Maayo kaya nga tong Ginoo. Make the choice today. Ayaw dugay-dugaya. Sunod sa iya. Love Him. Love God with everything. That is the first na iyang kanindot kay na invitation sa tua. Ihatag imong pagtuo kang Jesus bilang Diyos ug manluluwas. Ug maimuha kani tanan ang iyang ingon na rason. Magampo kita. Lord, salamat Lord sa imuhang pagkamaayo na ikaw ang Diyos na dili lang magsugo o dili man lang man nimo kami ingnan unsa ang rason kundi tungod sa imong kamaayo, sa imong grasya, imo kaming i-include, O Lord, sa imuhang maayo na plano, tagaan nimo og blessing na maski dili kanina mo ni siya deserving sa kanina imuhang pamaagi. Tungod, Lord, ikaw ang Diyos na gugma, ang Diyos na grasya. Nindot kayo ang invitation ni Jesus, O Lord. Abrihi ang mong mga mata na makakita unsa ka kanindot. Among kasing-kasing, Lord, humuka na makita na mo unsa ka ka mas mahal o mas dako na kantidad, maski unsa man ang dini sa kalibutan. Ug tagaay kami sa pagtuo na sama nilang Pedro, sama nilang Juan, nisunod sila kanimo, gibiyaan nila tanan. Ug mas dako ang ilahang ginansya o ang ilahang ganti na dawat nila tanan. Salamat, Ginoo. In Jesus' name, amen. You might have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Her love's till the end, she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. She my world, she my heart, and there's no denying, oh, I'm her girl, no matter what, even when I'm lying. She loving me, loving me, loving me, loving me, love. She loved me like nobody else. I'm telling you, telling you, telling you, telling you all. She taught me how to love myself. You might have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Her love's till the end, she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. See, we go way back. Oh, I remember all the times that I cried. She made me feel better. She loved me, loved me, loved me, loved me, loved me. She loved me like no. Taught me how to love myself. You might have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Her love's till the end, she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. Oh, how she loves me,
ni Tayoli. What is this? Goodness. I love Tilly and she's my best friend. Ain't nobody got a mom like mine. Have a mom, she might be the bomb, but ain't nobody got a mom like mine. Her love's till the end, she's my best Malipayong adlaw sa ato ang mga inahan ug ako mong gihangyo sa pagtindog mga kaigsoonan samtang kita magampo para sa panapos. Magampo ta. Ginoong Dios, dako kayo ang amuang pasalamat kanimo tungod sa amuang mga inahan nga kanunay o Dios anaa sa amuang tupad nga nakikuban kanamo Lord sa tanan mang mga sitwasyon sa amuang kinabuhi. Sa kalipay man o sa kadaghang mga kagulanan, naagayod ang amuang mga inahan, kauban kanamo, kauban sa paglipay, sa pagkatawa, kauban usab sa panahon nga kami magulanon o sa panahon nga mutulo ang amuang mga luha. Salamat o Dios nga sila kanunay nagpakita kanamo ug unsa gayod ang malumo nga kasing-kasing sa usa ka inahan ug nagaampo kami o Dios nga ang amuang pag amuma kanila o Dios mulungtad usab. Salamat kaayo nga sila kanunay gitagaan nimo ug kusog sa matag adlaw sa pag-andam o Dios sa tanang mga butang sa amuang panimalay. Uban sa amuang mga inahan o Dios sa matag adlaw, pirminti nagalimpyo sa amuang panimalay, nagaluto, usahay o Dios amua kining maniglek nga mga ilahang buluhaton. Apan salamat karong adlawa nga diin sila amua gayong mapasalamatan o amuang mapakitaan sa amuang pagpasalamat o amuang kalipay tungod nga naa sila. O nining tanan o Dios,
Amo agayong gipasalamatan ikaw ug ang imong anak nga si Ginoong Hesus nga tungod sa ilahang grasya, tungod sa imuhang grasya o Dios, ano anaa kami ingon ani klase nga inahan nga tungod sa imuhang grasya, tungod sa imong paghigugma kanila, natagamtaman usab namo ang gugma ni Ginoong Hesus tungod kanila. Ug karon pud o Dios, amo usab ginadala sa pag-ampo ang kanunay namong gina-experyensya karong panahuna, ang COVID pandemic. Ikaw padayon o Dios, magagiya sa matag-usa, magaproteksyon sa tibuok namong pamilya, gikan ni ini nga virus, ug nagaampo ako nga ikaw kanunay ilabi na sa kadtong mga gakinahanglan gayud karong panahuna, ikaw maga-provide sa tanan namong mga panginahanglanon karong panahuna. Amo ang ginaampo o Dios, ilabi na ang amo ang mga nurses ug mga doctors ug mga police, mga military ug uban pa nga mga frontliners karong panahuna. Nagapasalamat kami sa ilang kinabuhi o Dios nga ilaha gyud kining gigamit isip sakripisyo aron ang mga katawhan sa tibuok kalibutan mahimong all the more safe from this coronavirus. We pray for them, Lord. We pray for their family ug sa tanan o Dios nga naa sa front lines during this time. Salamat kaayo nga kami nakasimba kanimo karong panahuna, nakadungog sa imuhang pulong ug in spirit naghiusa isip imuhang simbahan dinhi sa Cagayan de Oro City. Continue to help us ug tabangan minimo Dios nga mahimo gayong asin ug suga bisan karong panahuna nga naga-experience kami sa quarantine. Ug karon ang gugma sa Amahan, ang grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesus ug ang pagpakigambit sa balaang Espiritu maanaa kaninyo ug maanaa kanatong tanan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen ug amen. God bless you. Praise, glory, honor, and strength unto our God, unto our God. Majesty in His love and restraint. This is our God. Every we try to say, praise, glory, honor, and strength unto our God, unto our God.